Yung buntag, nagsuna no, nito sa August 9, Sunday, 2026, nagsuna no. O na saging kita na to no. Okay, dito sa ako ang luyo o sa ako ang backyard makigsunan kay manguha ta og kanang gitawag og panyawan. Tanawan nyo yung nani ang panyawan no, mukatay-katay ra diri sa mga kakahuyan makigsuna no. O manguha ta kay na atong tagaan ining maong panyawan kay iya ko nung itambal sa iyang tiil nagsunan kay banhod ba sakto yun iapil yun ng dahon kanang buhi pa ng dahon no mintas buhi pa iapil ng dahon dayon kanang importante ana kanang bagon ba kanya tadtaro ano kanang pilo-piloon dayon dukdokon ikaw na mo ay estimate o kung sa kadaghan na kanang igo-igo po nimo makumkum magisunan o igo ba mahaplas di ko yung daghanon kayo no kay mga buwan po kanang igo-igo ra gud kanang ikaw na mag-estimate na magsunan mga sa ako mga atong dupa daog na bisa kay dagko og ganang kuan dagko og bagon niya kana bang murag yang kuan kanang taas nga kuan o singa na okay na no mao na siya okay gikan pud na sa punuan magsuna no yun na forma ang panyawan magsuna no mahal biya na sa kuan order ka sa mga kanang tablitas na daw na panyawan kanang kabuhay plus process na yun po na so naman ang lamig yung kining ani kay direct sa imuhang kuan kanang sakit no di gyud mo agi pag mga proseso napay pang sagol ana kami direkta gyud bang gikan sa halaman gikan istanom atong gihaplas diretso sa atong lawas okay ana ra daghang salamat o mga adlaw ko mao na siya daghang salamat mga adlaw ka tanan bye.